Hello guys, for this video guys, na kung hindi sa pan guys, makilala guys sa palengke guys. Ay nagpalit ko gulay guys. May gulay sa ta guys. Ayan mo, nara din ito madali-dali guys, gulay guys. Nag-ulan pa dito guys, makilala guys. Spring ulan guys. Hindi na itong madali-dali, gulay ragid guys. Gato kayong gulay guys, malam ng karni guys. Ay padulong na pugukan guys, mo kan guys, kundi sa anak guys. Ay na pugo dito guys, kay sundo ko sa laron guys. Wala ko sundo nun guys. Ipahot pa na po ang kuhan guys, kanang undang ang ulan guys. Harap talaga ulat guys, kuwang anak guys. Dahil maisti, ulan to man guys. Expect na ko sa palengke kayo katugulay. Sundo ko sa laron guys. Ulan naman yun guys. Tumikindo sa kadiri guys. Ay ulan guys. This video. Parang niundang naging ulan. Parang niundang naging ulan. Malas.